and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Colonel Ron, matultulan mo ba kami, no inan? Kung naindapita ang mga musay. Nahadlo ko. Dili ko kamo katultulan. Oh, nga nung nahadlo ka man? Sabay mo hadlokan? Ha? Tungod kay ang maong busay. Nga naman ang maong musay? Gipanag-iya sa diliingon nato. Unsa? Pinuyanan sa mga engkanto. Sorry kayo, no inan, ha? Sorry kayo. Medyo, papasensya na ka. Okay. Usa ka to? Engkanto? Ha? Engkanto. Pasensya sa mo sa nipakita sa akong asawa kung magiskot na gani bahin sa busay. Dili siya makapugong. Muhilak gayon siya kay doon na siya ay mahinumtuman. Pero... pasadaro na nato si Inan, Lucio. Ato nagpaminahon si Inan. Sige. Padayon ko, no? Okay. Dito ka lang sa layo, tuyang. Dinhil ang good ko sa inyong dool, Inan. Sagdil ang good. Pastilan. Sa ako nang gikaingon. Kung bahin na gani sa busay ang iskutan, dili lang kay ang akong asawa mo isakitan. Lakip ko, sakitan sa... sa magidayang istorya, ha, Inan? Pasensya na mo, sir. Dili yun na mo kapungan. Magahilag yun, mi. Daghani mong dili mo to sa mga dilingon na to kon mga engkanto. Hapan ako. Okay na akong asawa. Mitog yun. Nga niya sila. Sila nga dilingon na to. Kon mga engkanto dinis kalibutan. Tuhan kay ikapamatuod na mo ka na karon ninyo. Kay mao ka na ang hinungdan, Commander Lucio. Nga kalit lang kaming mibiya sa bukid ug may balhin din sa patag. Tungod sa diliingon nato? Tungod sa engkanto? Tungod sa mga engkanto. Nahalaw lang sa masaso ang duha na mo ka mga anak nga lalaki. Balikon ako. Nahalaw kalit ang duha na mo ka mga anak lalaki. Mga maayo, magkaayo to silang mga lawas, sir. Karet lang. Unsa ba hinungdan nga nagawa ang duha ninyo ka mga anak? Sa sinugdanan, sa ako pa'y naibaog nakatolto sa maong busay. Musuway unta ko og paduol sa busay. Apan sa lihang nabati ko og murag naglimpyo sa luyo sa busay. Unya nakadungog pagyud ko og tingog sa duha ka tawo nga nagsultianay. Nanindog ang akong mga balhibo tungod kay ako nagtuog yun nga ako pa ang labing unang tao nga nakakaplag sa maong busay. Apan, nga nakadungog man ko og kasikas og duha ka tingog sa taong magsinultianay. Mubiya na unta ako dayon. Apan, diyan na sa luyon ako ang duha na mo ka mga anak nito yan. Busa, gipangtod na ko sila aron mo balik sa agi kay nanindog nagjod ang akong balibo.
nakusog na mo ang among mga tingog ug mauhinungdan nga kalit lang mihilom ang duha ka mga tingog sa nagsultihan. Kingnan ako ang duha nako ka mga anak nga dili nako na di nako balik sa busay kay gipalagihan kinis mga engkanto. O nagdungan kaming tulo sa pagbiya sa maong dapit. Apan, naibong kami si Tuyang kay usahay. Mawa lang ang duha na mo ka mga anak. Nga dili magpaibaw kung nasa sila payon. Kung namong pangutanon, sir, kung diin sila gikan. Way, klarong tubag kung diin sila gikan. Hangtod, nga may namatikdan bisa duha nga sikreto magsultihanay. Kay nagbantay nga dili kami makadungog kung sa ilang gipanagsultihan. Unya, mabinantayo na kay sila sa ilang mga lihok. O usa kay kayo ni anak, ako silang gisundan. Kaysa akong paniid, hilom kay silang naglakaw, apan wa sila kalibutan, ako silang gisundan. Huwag tuod man, didtogin sila paingon sa maumbusay. Apan, nalipat lang ko kamay. Nawag tanda yung duha ko ka mga anak. Mibalik na lang ko sa ako agi. Og sila, mipauli nga gabi na kaayo. Isulti nila ang katapusan na itong panagsulti sa duha nato ka mga anak, Inan. Ang katapusan namong panagsulti mao kini. Giingnan kami si Tuyang sa among mga anak. Tay, Inan, Nanay Tuyang, pag-amping kamong duha o pag-ayo-ayo kamong duha kay malakaw na kami si Manoy aron mangitag trabaho. O pagkaugma sa kadlawon, nawa na silang duha. O hangtod karon, wanagin namot sila ikita. O why nahibaw ko nain sila. Kalit lang. Ninan, nakailabag ko sa duha ni mo ka bata? Wa ka makailaw magkakita, Komandan Lucio. Kaysa matagsuroy ni mo sa amo sa bukid, maatol, ngawa sila. Kinsa ba'y pangalan sa duha ninyo ka mga anak? Si Tito o si Dodong. Si Tito ang manghod, si Dodong ang maguwang. Kanto. Bilay edad sa maguwang, Ninan? Mo ba yung tinadya karong tuiga? Si Dodong. Ang manghod? Si Tito. Mag-18 na sab si Tito. Sa ato ba? Dili ka makagiya kung makatultol na mo sa tanang kasuukan sa dakong lasang, Inan. Pasaylo taong ko ninyo. Dili, nagyo ko mabalik dito. Hatagan ka na mo dakong suhol, di ka gihapon. Pasayluwahin taong ko ninyo, sir. Dili, nagyo ko. Manuhoy mo na ako. Kadigo ko masugot. Mahadlok lagi ko. Sir? Di ko masugot, Lucio. Kumubiya ta din hingaway maani sa itong pag-ani. Bisan patyon pa nato ni si Inan. Di gina siya masagot. Inan na ako lang ihangyo ni mo. O kinautang di ko ni mo balibaran kay ngilad kayo kung batasan kung ako na mo ay masugo. Sir. Kanos alang gikidnap sa mga engkanto sila si Tito ug Dodong. Niya mga talaan sa duha ka mga magsuon ka, Mary. Gusto ka man kahang mahibaw sa mga background sa maguwang ug manghod. Salamat ka, Agnes. Mga buutan ka ng magsuuna. Mga buutan bitaw manang yuli. Ay, basta! Nas kalihukan! Mga buutan manggayat! Mga disiplinado kaayo! Mo respeto gayod sa isig kaingon! Matinaharan nga to sa mga magulang o gidad. Doon nalay kaduhagyod kahigayon
Gisugo na ko silag palit og buwat. Adios, tuan na pod, buwad na pod. Nagpalit gud silag buwat dito sa merkado sa lungsod. Buntang mga bataa. Ay, kay kapalitan ka man gayud og bulad. Ikaw, Suping, hibaw man kong bugal-bugalon, bugal-bugal ng imo, bugal-bugalon ka man kayo. Hibaw man jud mo, nga mamatay ko kung way buwan. May bulad Mama akong Yolanda. nakita. Nakasabot ko, Mere. Dali na, Suping. Ato natas dakit kay landong dito. Ibtikos uban. Dali dire. Adaray, basig ana, inkantong dakit. Na, ipadagi ta kasi inkanto. May bulad akong nakita. Kamere. Ang nakakapit di ay nila ni Tito ug Dudong. Mao si ka Jonas. Oh, Kamere. Suma pa sa talaan ni Kajuna. Gikahimamat niya ang magsuon sa Pirmi na sila magkakita si ka Tito, si ka Dudong ug ka Jonas. Hangtod nga mitubo ang kahibaw sa managsuon, mahitungod sa revolusyon. Hangtod kinahimo sila si Tito ug Dudong nga mga maisog nga mapulang manggugubat. Sword, Colonel. Isira ang buldahan, Lucio. Lingkod diha sa akong atbang. Bukhara ang gipahimo na itong mapa ni Inan. Oh, okay. Yeah, Colonel. May gani kimisugot ni muhimo og mapa. Kung mibalibad paghihapon, matuok gyud nako tong tigwa nga. So, mutuog kag inkanto? Mutuog kag dilingon na to? Ambot ka ha. Ambot aware ba ka mo mga militar, no? Nabugamit ka mga NPI o mga pong nga dili ingon nato o inkanto. Usay bot mo ipasabot. Usahay amo ning gamiton aron katakuban namo ang mga walhon, Colonel. Camouflage. Ang dili ingon nato og inkanto mao kami mga NPA. Hayan si Tito ug Dudong NPA na. Dugay nang na-recruit sa NPA. Nainumdum na ko. Adunay katito ug kadudong sa dayon na kong exit sa kalihukan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!